magtulunan karon makita sa Salmo 36 versikulo 9. Tinubdan ka sa tanang kinabuhi ug tungod sa imong kahayag nakita namo ang kahayag. Mao kini ang pulong sa Dios, makapanglingkod ta. Ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe ining kagabion nga magapamati kita nga dunay dihog o pagkaon sa atong espirituhano. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. So ato ang tapikon kining ang Dios mao'y tuburan sa tanan. Ang Dios mao'y tuburan sa tanan. Matod pa dinhi sa maong bersikulo 9, tinubdan ka sa tanang kinabuhi. So ang Dios, siya ang gigikanan sa tanan nga kinabuhi. Ang Dios ang tubod sa tanan nga may kinabuhi ning kalibutan. Siya ang gapatubod sa tubig nga mo'y naghatag nato og kinabuhi. Kay kung wa gyud tay tubig, mapatay gyud ta. Amen. Siya pod ang tinubdan sa hangin. Kay kung wa gyud tay hangin, patay gihapon ta. Siya gyud pod ang tinubdan sa mga pagkaon. Kay unsaon man pod kung dili niya paulanan ang mga tanom. Wa gyud pod tay makaon o mamatay gyud ang mga tao. So, munang ang Dios mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi. Siya ay tinubdan sa atuang paglaom. Usahay mawad-an atag paglaom sa atong pagkinabuhi ning kalibutan. Apan hinumdumi ni igsuon, ikaw ako, nakasinati og mga kahaw-ang sa kinabuhi, nakasinati og mga panahon nga murag mawala atong paglaom. Apan nagpahinumdum kini maong bersikulo nga siya ang tinubdan sa tanan. Siya ang tinubdan sa tanan. Munang nay muingon nga naapay buhing paglaom mintras naapatay kinabuhi. Tinuod na igsuon, mintras naapatay gininhawa, naapagitay paglaom. Kay ang Dios mao ang tuburan sa paglaom. Ang saya atong gugma sa tuwisig ka tawo mawala. Usay mawala atong gugma sa tuwisig ka tawo. Usay mubas atong gugma sa tuwisig ka tawo. So, mubalik tas tubod. Mubalik tas tubod aron nga mubuhagay ang gugma niya diri sa atong kasing-kasing. Sadyang mubuhagay ang iyang gugma dinhi sa atong kasing-kasing, makahimo na putag paghigugma sa ato ang isig ka tawo. No? Mawala atong paglumot. Kung makapasaylo na ta sa atong isig ka tawo. Nga naman, kay nibalik tas tubod. Munang mamalik gitas tubod, kung dili la kay tuburan siya, tuburan pud siya sa kahayag. Na kay kung wala pa puy adlaw nga mudan-ag sa matag adlaw nga dako, na di pud ta mabuhi kung walay adlaw. Kay pirti man pong tugnawa. So ang Dios naghatag og kahayag, tuburan. No? Ug matud pa sa John chapter 4 verse 13 to 14. Si Jesus mingon, ang muinom ining tubiga pagkauhawon pag-usap. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag, dili na gayud uhawon pag-usap. Kay ang tubig nga akong ihatag diha kaniya mahimo nga tuburan o buhatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Munang napanalanginan kayo ko sa kisulti sa taga-Apulong samtang doon ako ipamati sa lawas nga aduna sila panagtigom dinhi unya na nagampo sila nga adunay dakong kaayuhan. Praise God. Kay nibalik sila sa tubod o nahimong giuhaw sila sa pulong sa Dios. Giuhaw sila sa dihang wala ta dinhi dili ta makahimo gani. Giuhaw ang ilang kalag sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod igsoon sa dihang makainom na ta aning tubiga sa pulong sa Dios, magpangita ta niya. Amen. Dili na ta uhawon sa kalibutan. Mawala atong kauhaw sa kalibutanon, kundili magpangita tas iya presensya og iyang pulong. So muna kahayag. Muna si kahayag siya. Ang kahayag, tungod sa imong kahayag, nakita namo ang kahayag. Grabe ang Diyos. Nindot kayo ang himo ang Diyos sa itong ginabuhi. Niagi man tarong kangit-ngit.
mga balatian usas kangit-ngit nga mibaha sa atong kinabuhi. Murag magbaha kuning kangit-ngit sa atong kinabuhi. Muad natay kabalaka, problema, kawaladon o mga relasyon nga nangabugto, no? Mga kangit-ngit siya apan balik tas tubod sa kahayag. Kay kung mubalik tas tubod sa kahayag, iyatang padanagan. Sa dihang magpadanag siya, mubalik ang atong kagaan sa atong kasing-kasing. Nga, sa dihang nabukatan tas kangit-ngit, wow, aduna day kagaan, sa dihang mubalik tas tubod. Munang igsoon ni kagabion, balik yung tas tubod. Kung nawadaan karo paglaom, doon na karo gibukaton sa imong kinabuhi. O aduna may kangit-ngit na niabot sa imong kinabuhi, nga wala ni mudampang moabot. Pahinumdom sa Dios, siya ray atuang adtuon. Balikan nato siya. Ang tubod nga atong bibiyaan, dili pwede nga atuang mudistansya tas tubod kay siya ang tuburan. So muni, ang kahayag, dili ta pwedeng magunas kahayag. Kay kung mag-una tas kahayag, masukamot ta. Sama sa usa ka ispat. Diba ang ispat? Kung mag-una ka sa gaispat, inani, ang Dios gaispat nato sa iyang kahayag. Kunya mag-una ka dito. So, ang imong anino may makita, o dili ka kita sa dalan, kay masalikpan man ang suga sa imuhang tibok nga pagkatao. So, dili ka kakita sa imuhang pagalaktan. Munang masukamot ta. Apan sa dihang paunho nato ang Ginoo kay siya ang kahayag, iwagan ta niya ug dili gyud ta mosukamo. So atong gidugo atong ulo mga puta. Ginoong Dios nga makagahom sa tanan, grabe ang imong gihimo Lord sa imong kinabuhi, ug tinuod nga tinubdan ka sa tanang kinabuhi, sa tanang paglaom tinubdan ka, sa tanan kahayag tinubdan ka, sa tanan nga gugma tinubdan ka o Dios, tanan nga joy, peace, love, kindness, no, kanang tanang prutas sa Espiritu Santo, ikaw ang tuburan ana o Dios. Makuha lang namo na, maangkon lang namo na, kung mubalik mis tubod, mubalik mo paduol mi sa tubod, ug ikaw mao ka na ang tubod o Dios, ang tuburan sa tanang kinabuhi, ilalom ni ining kalibutan. Munang Lord, salamat sa imo ang dako kayong tubod sa paglaom. Nga sadyang niabot ang mga kangit-ngit sa mong kinabuhi, sama sa balatian, problema, kawaladon, o mga kabalaka nga niabot sa mong kinabuhi sa mga nakabugto nga relasyon. Apan, wala mo kami biyae, ug imo kaming ipabuhagayan sa imong tubod. Sa walay paglubad nimong gugma, sa walay paglubad nimong kaluoy, sa walay paglubad nimong pagpasaylo. Walay pagkalubad, way pagkatapos ang imong gugma diri kanang. Grabe ang tubod, Lord, nga mong nasinati sa mong kinabuhi. Salamat nini mga katawhan karon nga namati sa imong tubod. Ikaw ang tanan mo Dios sa mong kinabuhi. In Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo. Adto ta sa tithes and offering, atong andamo ng atong halad ug ang atong ikapulo ug ingon ba ng atong emergency. Ako naghatag